Mga danguy-nguy sa katilingban. Nahulog ni nga political dynasty. Ang imong amahan, Kapitan Pedro Baliti, pamudagang ka. Kagawad PG Baliti, isip ulib sa imong amahan. So sa man Baliti na samp, wala na may lain. Mga isyu nga kailangang tubagon sa hingtungdan. Ako na ibawaan na ikaw, si PG Baliti, ang inyong pamilyang Baliti, dili man pud mo. Lumad na taga-Kauswagan, taga-Buhol man ang inyong kaliwat, sir. Ako nang ipangutana para sa katauhan, para sa kamatuoran. Kung sa lugar ni, ang mahimong kandidato sa pagkaamahan sa barangay Kauswagan, taga-Buhol, ang imong kaatbang taga-Barangay 40. Wala na, bro. Ako na ibawaan, before ni siya nahimong kagawad, miagin po ni siya pagkakapitan sa Barangay 40. Unya, ikaw, wala pa. Mano, ikaw may pilion. Nga man kami aging kapitan. Si kagawad Jan Lim na taga Barangay 40 nahimo magkapitan sa barangay. Kini ang istorya ta. Point blank questions.